Lagi since torneo. Ikaw bro. Nasalig-salig mo kabaw ka sa tanan. Sigtik ng agtang mo. Nadukot nga ito gahapon. Sunod ang vitamins Bulatek. Diara! Good! Oh! Charo! Pinagtataptag. Tuig na pre. Patay. Patay, pumunta tayo nukos dito sa on. Alam mo ng baba mo. Silip po do. Lah. Abi jahat. Ang siya matikuan rin ba? Ha? Dagang uban. Lagi since torneo. Ikaw bro. Laga rin. Wala ka. Ikaw. Agay! Kalma, masyadong sakit itong lubot kay himbot to. Sama ko na to ron? Trepan mo lang. Tripan tayo, higda mo. Tog ka! Iskisi niyo. Tog! Hoy, nay, nagpada na tog kwartaw. Sama. Podre po siya kada karon dili binalik request kay Paisi kare-kare. Stilan! Kalami. Kabaw na kam luto na. Ako'y nagtudlo kang Chip Boy Logro. Si Ninong Ray. Ako yung tudlo ato. Kasi magawa kay salay sa ko. Abi batay kog lang. Di na ko mo saligan on. Klaro ana. Masaligan bro. Sure ka nga kabaw ka mo kare-kare? Of course. Malagay ko yan. Just believe in me. Alam mo na. Sura sa tuhan ng naong yan. Salig mo kabaw ka sa tanan. Sigtik ng agtang mo. Nadukot nga ito gahapon. Dukot ka ng agtang lagi ni mo ron. Alam na ko Adam na may istorya nga. Trial 1. Trial 2. Trial 3. Perfect na na. Trial trip. Murag sigtik na ginay mo nga oh. Ikan kek. Mugahe nga nene. Taro ba kare-kare ko no si ang naghatag ani sa content ni Juan Malagkit og sa PM Family og sa Tirada Boys. Oy, salamat. Salamat kayo agam. Salamat. Yaway nabot rin na. Salamat kayo. Antag mamao po na ang iyang gisulteron nga. Lutoon niya. Di ba buak ni. Sagtik ni na ra. Sa ko Mo na gusto mo kiro. Giho po cross do yan. Rana. Musigtik ko gira lagi ron. Natalag kang suda kay. Ada tabugon. Mga agaw di asa mo kay ato sa may kambongo na. Kay magpalit magtel baboy. Goodbye tomorrow morning. Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Abot na may magaw. Tarang tails baboy. Wow! Ato nila pahandaan. Mga gan! Okay ni ato na yung haonon ato yung city side. Amigo Bulatek! Tara mo na diha! Alam na! Alam na! Mga gan! Magkakaisyon ako! Matika! Ang labas Bulatek! Yara! Kala! Mula saan ka Bulatek? Amigos Megos! Ang karni Bulatek! Tara, tulong sa baboy! Human, amigos, megos! Butang yung tubig, Bulatek! Tara, water! Human, amigos, megos! Sunod, nilunod ng battery, Bulatek! Tara! Tara! Human, amigos, megos! Ilunod ang aswete! Bulatek! Tara!
sweetie, ang sweet. Human, amigos, sunod ni Lolo ng Barnat ko. Politik. Tara! Barnat, butang na yan! Human, amigos, sunod politik. Ilunod ng Panatimpla. Kompleto, Ricardos! Tara! Hop! Human, amigos, sunod ni Lolo ng Tayobong. Tara! Good! Piliin mo ang pila. Human, amigos, sunod ni Lolo ng Batong Politik. Tara! Batong! Human, amigos, sunod ni Lolo ng Taong Politik. Tara! Salin sa out! Human, amigos, ang Pitsay Politik kay Lolo. Tara! Pitsay! Human, amigos, sunod ang Patamis Politik. Tara! Good! Oh, Daro! Human, amigos, Pinagtatap-tap! Tueg na, pre! patay. Balat ako nung sili na siya. Ikaw mismo nagingon, pre. Be, ako Ayaw! sandok. Di ba mapapapay? Silid. Alay ko si Nero siguro. Ay, be, bali ta! Tilakan akong gidaron. Sunod mga gan, atong patulawan kang Buletek. Yes. Buletek, talawi. Sabaw! Basta, bebe. Ako patay lao na mo, be. Alay to. Aw. Atong patulawan. One. Sabaw. Sabaw yun! Sakit na kakong lubot! Talawi, Buletek. Asa ka lang daw gagtungkod. Tabunan lang. Hindi, ay, agak ng lubot. Okay mga kaon! Sampi na! Wow! Lablang. Sala. Gara-gara ka, bato ka. Mga kaon! Bobo na! Mga kanoy! Mga gaon, dili kung pito ang kare-kare, kung way bagong. Tara. Stilan. Hindi kas nang nao eh. Anam na, basta mga gwapo. Mga kaon, eting na! Salamat Malagkit and PM Family og sa Tirada Boys. Salamat mga kaon! Salamat sa pag-content mga gaon sa Malagkit og PM Family. Salamat. Thank you mga kaon! Salamat. Fit. Dah. Ano mo sige itong itin sili lagi? Tapos no. Habis man. Dah. Sili pa do. Bos. Labi ko na sili. Tagbawin mo. Tagtang. Muna tinukod ka on ram. Pumunta tayo inukos kita on. Alam lang baba ino. Tuling mo. Ano? Ay bro. Meow ơi. Dito sa wala. Nah. Kripa. Terbakar naman yung sili bos eh. Lah, ako pun. Tandok. Sige pag-chat, parang tingnan daw. No. Tapo. Banoy banoy skinny lagi. Karapo ba nung Ang nasuspray ako. Dami bos. Abi naman sagbakan naman sili ng bos eh. Siliwag guys. Abi ito. Layap tayo. Kataas ang leto. Para na rin una to. Batat bike. Ada na rin una to. Kalmar brownie dia skinny daw. Grabe. Ala. Bahala ka. Labi ka ng sili. Grabe na po na. Dili na po na. Anam na.
Ganun eh. Mga gan! Nalilap! Wow! Shout out! Shout out ako ni Jeffrey Kaangay, Joshua Pacardo, Randy Kanoday, og ni Romel Sinahan, ay parikuan ko, Sinahan Tabala. Shout out! Shout out ko sa mga bata, si Made, si Brixley, og si Atang, og si Franco, og si Kuan. Simon, shout out. Shout out kong Mikay Anoya from Pulomolok, South Cotabato og Hana Bilyaggasol Bilyagos Salo from Dumaguete, Hansel Diamante from Bukidnon, Dan Junior Baba Refel from Sinto City. Shout out. Shout out. Og shout out ako ni Daryl Camino, Alma Abong, Wilfredo Tinampay, Alfred Jorge Lor, Gagalmadong Tao, Wilson, Jonard Camilga TV Vlog. Shout out. Shout out kong Gilazin Bicari, ug shout out sa kuno sa pamilya Bicari, pamilya from Tambungon. Rico di Jamilia, G Principal, Albert D Montesilio, og kang Janet Baring. Shout out ni Enrique Labangon watching from Maslog, Danau City. Christine Maglasang ug kang Raymark Sigismundo Dalion. Shout out. Shout out kong Jolena Alvarez. Shout out. At ni Jinky Aquibeba Tormes, Apura Ranel sa Mandawi City, ni Silent Moves TV at Jomark Telmoso ng Cebu, John Ross Aliado Alita from Lanao del Sur, Marge Hanelia from Villanueva Misamis, Lini Batilstil Bergosa, Rad Ken Alcantara Simafranca from Valencia City, Bukidnon. Shout out! Naghatag aning para content nga malakit og PM Family og Tirada Boys from USA. Shout out. Salamat kay Agawn. Apple Sampong, Jason Chavez from Bacolod City, Binky Hofelina from Calgary, Canada, Erlen Divera from Pasig, Bijin from Poblacion San Remigio, Nestor Sino from Alberta Leyte, Mexico Sumubo from Malabalay City, Boss Mark Caleb, Scarlett Apa from Loriga, Itomuta, Saruna from Iloilo, Mr. George Cabalsi from New Zealand. Shout out. Sama sa tata, no? Comment lang mo, Gotra. Wow!